Pagpahiuyon sa Kabubut-On sa Ginoo, Paghinolsol, Aron mag-usab, giatagan ng pagtagan sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan. May nugdanon nga nasubay sa Kabubut-On ngadto sa Ginoo ang matag kinabuhi numanan sa Paghinolsol aron mag-usab. Inagatagan ng pagtagan ng Archbishop Martin Sarmento Jumoad sa Archdiocese sa Usab sa nga naghatag og pagpahinumdum sa kamanugdanon nga nasubay sa Kabubut-On sa Ginoo inabina ang Paghinolsol o pag-usab sa kinabuhi. Dugang pa sa arsobispo, gikan sa pagkanautan sa iyon sultihon apan lison baton. Busa kini ang hagit sa matang kinabuhi o pangayoon ngadto sa Ginoo ang grasya aron makabiya sa pagpakasala aron madawat ang maong santos sa Eucharistia pinagi diya sa komunyon. Yatagan ini ang pagtagan sa arsobispo aron na ang matang usa madawat nini ang kinabuhi dayon pinagi diya sa komunyon. Dina atong kagawasan gikinahanglan nga nasubay kini sa Kabubut-On diha sa Ginoo. Ano yung timig kamaypayag sa arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Usab sa Archbishop Martin Sarmento Jumoad Didi. Dili ta mo dawat sa komunyon kung wala tayo paghinulsol. Kunya, kining maghinulsol nga kita, nagpasabot na nga atong yung talikdan ang pagpakasala. Sa iyo na ikayong isulti, lisod kayong buhaton. Pero panikamutan yun nato, sa to pa, this time, we have to be firm and say, Lord, give me the grace so that I will be able to reject sin and receive you in the Holy Communion. Because it is only in the Holy Communion that we will receive eternal life. Ang arsobispo sa Archdiocese sa Usab sa Most Reverend Martina Sarmento Jumoad Didi. Ato sa siya bisa gipaygayon diha sa Kuta Shrine din sa Nagbayad sa Usab. Alang sa DX Didi Seman Radyo Kampana, Radio Siman, W8 Manuel Rodquillo Cheer, Danag sa Nagbayan.